dapit oh. Diri adyo to dapit. Dagan. Mao man gyud ni resign sa mga treasure. Oh, kay gwapo kay Pio. Mao ganino. Kana magong mga hapon, kasagaran na nila ilubong ang treasure. Kanang naay mga ingani nga view oh. Nakakita jud ko dito ang sign boss. Kana pa lang kagabaw da ano? Murag sign na gid na ba? Sign sa kabaho. Boss, okay ba kanya inyong gamit diha? Aw. Ini salig yun tani. 50 na kabarita nakuha ani. O nilitik naman ganing sugod o. Kini akong gamit. Daya mo na di manukit ani. Aw maayo. Tara, di na ta magdugay. Ay, nganong magdangay man ta. Klaro na kayo nga naagi dire. Tara. Lihok na gud. Kusugan na sa tuyok ay. Dako gid siguro nagsulod diri ba. Ala, murag nasa ko nagabaw. Hoy, nagunsa man mo diri. Isugag nang sa kabaw oy. Murag duda na ko ba? Mao na nagbantay diri sa treasure. Ayaw mo kabalaka. Kay muna na ang sign. Nga nagilubong diri nga diamond. Inyo saan man to na pagkuha ron. Nga nang may kabaw, nga gukuron tana. Aw, dili na taangay nga balaka boss. Kay si Juyax, howd kini magpaamo og kabaw. Ako'y bahala. Natanawa. Wa di ko nagkamali sa kung gikuha. Tara. Isuga sa kabaw oy, madalang amo. Yaw sao man nato na Juyax nga padulong man ditong detektor. Boss, basi nanay gikinahanglan. Base sa kunay balan, sayawan daw na para moamo ang kabaw. Ana. Nadira ba jud ko kabalo mo sayaw? Apa galing no? Sige na sayaw ra good. Sige daw be. 1 2 3 go. Ang dami mong okay. Okay. Gaya ba yung mga lawas oy? Hala ang kabaw ni kalma na. Mauta po ninyo manayaw eh. Inawayon po ning kabawan eh. Muna raban na mong sinayaw. Lakaw na mo, kawa mo yung mga pulos mo sayaw. Ritso na nato sa kabaw, kay bati daw kayo mong manayaw. Saman boss, nga to na ta. Tara, kay ang lokito nagtuyok-tuyok na. Takungan na ninyo ha, kay magtunga tayo na guman. Ay boss, dili adyo to boss. Murag kusog na kayong tuyok diring napita. Ra adyo to boss. Nakusog na kayong tuyok ko. Anay! Tayo magkabaw boss. Ayate ni lokitoran eh. Gubaon man siguro na. Mga pahong-pahong mo siguro ni mga tawanan eh. Tingnan pa tagpahong-pahong oh. Tayo na sa kabaw mong gilukit boss. Ayaw di ma. May nagdaro mong lokitor day. Bago pa mangguna ko ni gilisag bateri ni lokitoran eh. Tayo magkabaw gilukitan ni oy. May pay dito lang ta sa ubos para sure pa. Nama kayo mga sign nga kita dito ah. Daghan kayo mga bato. Nadagko kayo. Aw, kato hinuon. Mautoy sign sa Yamashita Treasure. Kani, muna lagi nandikita ni. Makakwarta na gyud ta. Tara, di na ta maglangay. Tara. Dali mo. Naadyo to diri abos ba? Unya, asa mo dong bato diri ah? Mo gani, butam kay mo oy. Tara. Brad, bato na. Daw be, surbulon na to ni kung bato ba ni? Boss, bisan pagpikpikon ni mo na, hagtok kay na. Hindi? Pantay bitang di ni bato ron ha? Mura maggibato, kay buto man, usbo na kong tok-tok be. Boss, hagtok no, buot pasabot ana, nasa ilalim mong bulawan. Daw be, tistingan lang ko sa kong detektor, basing mutuyok. Oh, mutuyok pon. Boss, kini akong detektor, original gini, di para semua pikoy mana. Sige. Imuha daw, Juyax! Sige, Brad! Sige na rin, boss, be! Diri! Hala, boss! Positive! May sulod! Nyaon sa pamay atong gipabot! Kubo na nato! Basing maunan pa ta! Murag maunan ni Purma! Nga mamilyonaryo na ta! Murag tae, mangyapon ni Kabaw ba? Boss! Kasi mga pikoy na itong locator ba? Di man ni locator atong pasangilan. Kini mang tour guide nagpataka nagtudlo. Oy, naaraman ni kadring bataa ka. Ang imong maintenance in taon dito dong, tumara na kay aron dili ka mapas mo. Sige te, waang ano, nakalimot kong tumarbay. Gulo-gulo man dito itong tour guide. Taka raman magbangag, itats ko na.